Daghang salamat! Taron binakasi, ug ani ano sab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga Sugbuanon, ang mga bisdak, apakabar, ug maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang sakit sa likod or back pain sa English pa. Practically, ang tanang adults maka-experiensya gyud sa sakit sa likod. Gikan sa gamayng sakit hangtod sakit gyud kaayo. Ang struktura o giun sa paggamit ang likod mao gyud makapatukmod kanato sa sakit sa likod. Ang spine o buko-buko nga maoy nagsuporta sa atong lawas nakabaton og 33 ka mga bukog nga gisalangan og gipatung-an sa flexible cartilage. Kining gitawag nato nga disc nga gialirungan sa mga ligaments, muscles ug nerves. Sayop og kalit nga panglihok, sobrang alsa sa mga bugat nga butang o dili maayong pagkahiluna sa paglingkod o pagtindog mo resulta gyud sa panakit sa likod. Dili hinuon kini seryoso ug dali raw sa makoreksyonan apan makahasol ug makahatag kanato og sagabal sa atong panglihok-lihok o trabaho. Usahay aduna usab magpahipi nga maoy hinungdan sa sakit sama pananglitan sa kidney stone. Makita ka na niyo diya sa atong screen. O infection, o back injury, kalit nga pag-ambak sama sa basketball. So, unsa may common nga hinungdan sa sakit sa likod? Muscle injury. Tungod sa nagaluya nga mga kusog sa atubangan ug sa likod. Kining ikaduha kining sayop nga paglingkod o tinindugan. Ang sayop nga paagi sa pag-alsa sa mga butang o kuwang usab sa ehersisyo. Kinahanglan gyud mag-exercise aron makusgan atong mga muscles. Kining mga arthritis, tumor, sobrang gibugaton o sobrang pagkatambok. Ilabi na gyud ang mga dagkong tiyan, high heels o taas nga tikod sa sapatos sa mga babae, premenstrual o menstrual pain. So unsa may imong buhaton kay aron dili ka magbaton sa sakit sa likod. Kung maglingkod ka o magtindog kag dugay, balhin-balhina ang imong posisyon kada 30 minutos. Batasan na gyud kanunay ang maayo nga hinigdaan, liningkuran o tinindugan. Pilia ang gahi-gahi nga mattress sa katri nga imong katulganan. Inom og painkillers, pamasahe nga ginamit ang mga pain relievers o anti-inflammatory balm, cream or ointment. Kung tambo ka, dako pagyud og tiyan, mag-proper diet aron muus-us ang timbang. Kanunaya gyud ang regular exercise. Dapati ang sakit sa hot towel o infrared lamp. 15 minutos ang gidugayon. Kausa o kaduha kada adlaw hangtod nga mawa ang sakit. Ayaw pagsulob sa taas tikod. Then konsultaha ang imong doktor. Kung ang sakit nagkagrabe o nagkaluya ang imong mga paa, tiil o batiis, o kung wala na'y kontrolar sa pangihi, tawag ang imong doktor. Tawag ang ambulance kung ang hinungdan sa sakit sa luyo mauman ang pagkahulog o nasumbagan ba o nabunalan ba. Muna mga higala ang atong health guide. O karon adto kita sa atong balaanong kasulatan. Magagikan sa libro ni Marcos, chapter 7, verse 32 to 35. Nga nag-ingon, ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gipadala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus. Ug mihangyo sila nga hikapon niya ang tawo. Busa gipalayo siya ni Hesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang dalunggan sa tawo. Pinaagi sa iya mga tudlo. Unya nanutho siya ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Hesus sa langit. Nang hupaw ug miingon sa tawo, ifata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha-diha nakadungog dayon ang tao ug maayo na siyang musulti. Pagkanindot. O kini inyo higala si Dr. Warfito Pasing Gracia, maugyunod apan kanunay gumiingon, nga ang lawas ganing mapasagaron makita kong sagabal sa pagpalambo sa tong kaugmaon. Maing adlaw Pinoy, ug kumusta ang mapasargar buhong Bisaya sa tibuok kalibutan. Tarmirakasi, apakabar.